Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong September 10, giuluhan og ang dili matarog nga kabuboton, mahinungdanon sa kadaugan. Ang atong teksto makita sa Hebrehanon 12:4. Sa inyong pakigbisog sa sala, kamo sa inyong pagsukol niini, wala pahay pakaulawi og dugo. Kapag laom, sa matag panahon sukad sa pagkahulog ni Adan, ang pagsupak sa daotang mga binuhat naghimo sa mga kinabuhi ni adtong maunungon og matinud-anon sa mga balaod sa Dios nga usa ka nagapadayon nga gubat. Kadtong magamadinaugon sa ulahi kinahanglan, magamadinaugon ug magaatubang ug buntugon ang mga puwersa ni Satanas nga uban sa mabangis nga determinasyon nagasupak sa mataglakang paabante. Kinahanglan ilang sugataon ang mabinantayon nga kaaway, usa ka malimbungon nga kaabay nga wala gayud nagakatulog ug naningkamot sa pagpahuyang sa pagtuo sa mga alagad sa Dios. Ang maayog daotan dili gayud makigkauyon, taliwala sa kahayag ug kangit-ngit, wala gayud pag-uyon-uyon. Ang kamatuoran maoy kahayag nga gipadayag, ang sayop maoy kangit-ngit. Ang kahayag walay panagambitay kauban sa kangit-ngit, ug ang pagkamatarang walay pakigambitay sa dili matarong. Si Mrs. White naghinaot nga kun unta iyang masubay ang mga pulong magarepresentar ni ining butang sa kun unsa kini. Ang Dios nagadahom nga ang iyang mga sundalo kanunay nga nagabuhat. Dili gayud sila magatugyan sa mga pagtintal ug sa dili makiangayon, kinahanglan dili sila magasurrender o kaha mudagan. Samtang sila nagasalig sa kusog sa Dios, sila magapabiling ligdong uban sa kalig-on nga dili magatugyan bisan pag usa ka pulgada, sila magakupot og lig-on niining mga pulong na sulat na. Atong hinumduman nga kita gibutang sa bintaha nga kahimtang tungod si Jesus nagmadinaogon alang kanato. Iyang gisangkapan kita aron kita magmadinaogon. Ang Dios nung gahom nagabarog sa luyo sa matag kabubuton nga mahugtanon nga nagtakda sa pagbuhat og matarong. Ang Dios nagsangkap og hinagiban og armas nga niini ang matag usa makig-away. Ipasulob sa mga sundalo ni Kristo ang tibuok hinganiban sa Dios ug dili mahadlok sa pag-atake ni Satanas. Ang kadaugan sa Kristohanon nga pagig-away nagapasabot sa pagbantay og adlaw-adlaw nga paglansang sa kaugalingon. Siya nga giginiyahan pinaagi sa hinlo ug balaan nga mga prinsipyo maabtik sa pag-ila sa pinakagamay nga buling sa kadautan. Tungod iyang gikuptan si Kristo nga iyang kaugalingong sumbanan. Ang iyang pinakalawom nga pagmahay mao nga sa dihang iyang nadiskubrihan ang sayop nga buhat nagapasabot kini sa dinaliang pagtulid sa mataglakang sa dihang mitipasya sa kamatuoran. Kini nagapasabot sa kanunay og mainitong paningkamot alang sa masataas og nagapataas pa nga pagkabot sa Kristohanon nga kinabuhi. Kini nagapasabot sa pagtabang sa uban nga mosaka paadto sa langit. Kini nagapasabot sa pagkupot kang Kristo pinaagi sa pagtuo ug sa pagsukol sa daotan kung gikinahanglan hangtod sa dugo ug pakigbisog batok sa sala. Kapag laom, karong panahon makasugata kita karon og unya og pagsupak gikan sa mga daotan, labi na gayud sa mga maunungon og matinumanon sa sugo sa Dios. Atong hinumduman nga ang maayog daotan dili gayud magkaunong og walay kompromiso ang kahayag batok sa kangit-ngit. Atong pasalamatan si Jesucristo nga maoy nagdaog sa kangit-ngit ug kita iyang gihandom nga ato usab buntugon ang kangit-ngit pinaagi sa iyang ngalan. Kinahanglan nga kita adunay dili matarog nga kabubuton aron kita magmadinaogon batok sa atong kaaway. Magampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga man sa langit, among naamgo nga niining panahon na bisan pa kaniadto aduna kami kaaway sa kangit-ngit nga maoy na ning kamot nga kami madaldal ngadto sa kadautan. Apan kami nagpasalamat kang Kristo Jesus nga may naghatag kanamo og kadaugan. Tabangi kaming
nga magamatinod-anon sa among pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.